Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlog, and this is your friend Lou Amor. So, good morning everybody. Karon magpagwapa ang PWD nga tiguan, no? So, dili porke PWD nya tiguan na idara na dili na lang gyud pud pwede magpagwapa. So, mo ni atong pagwapa karon dynamic duo man kuno ngalan ani, made in Korea, no? I do not know nakakuan mo ani, so magpagwapa ko. So ingon ani on kuno ni siya. Dili gyud ko used ani nga trabaho because sa akong kabataan on dili pud ko tigbutang og mga ingon-ingon ani. Not until kani akong mga amiga nga mingon og ate, pagpagwapa pud ate. So ana man na ate oy, nana. Ko anak siya ate, aron pud kuan kanang magpabili ng atong kabataan-on char, no? So ako pod di man po ko killjoy, no? So ako lang pong paundayunan ang mga kabataan-una, no? So mo ni siya ato nang i-brush ang gahi apod ay mo ni ang brush, no? Mo ni ang brush. So i-brush nato ni siya karon atong tan-awon og unsay labas. Although I've been using this, pero karon ako nakauna-una nga mag-special vlog ko ani niya kanang PWD nga tiguang na nga magpagwapa. No? Dili ingon og nagkiat-kiat, but then ato lang ko i-try. So dili porke mo ta kung giingon dili kinahanglan nga dili porke PWD dili na lang gyud pod mo pagwapa, no? So ingon anion man kuno ni siya. Wa po ko kibalog unsa gyud sakto nga motion ani niya, no? Pero basta ingon anion ni kuno. Apilon po kuno ang liog aron mapatas po kuno ang kaputi sa nawong ug sa liog, dili kay nawong ray puti ang liog naglagom, no? So inana kuno. Okay lang ni siya para nako. Aron po medyo younger looking skin. No? Sakto na ba ni? So kita mga PWD dili po ta magpabintaha aning mga walay diferensya kay usamot tag daog-daogon. Dili gyud ta mag kuan, no? Di nato di ta magpawiya sa tungkol galingon kay kaning mga tawo makaminos dayon. Char. No? So mao na siya. Sa musugot kitag sa dili kitang mga PWD do na gyud disadvantage i-compare ni adtong dili mga PWD, of course. So sige na lang. We have to find our own place under the sun. Muna. Sakto na ba ni? O nasubraan ka puti, mura putaan ni og kuan gikan sa so ingon ana mga kaigsuunan, mga loves, mga pinangga nako. So ato na ning takpan. Okay man sad ni siya kay dili kayo siya is mo occupy og space, no, sa mga bag. So dili ko magpalabi because dili ni ako ang sponsor, no. Di kuan man sad ko ani. Gihatagan ba or papalit.
Wala lang ko lipstick because wala lang po kumaanad ko og mga makeup, no? So, pero today, for the sake of kanibang unsaon pag enhance sa atong mga beauty as PWD o tiguang na o apil ko og kiat-kiat kadyot, no? So, ana lang. I hope everybody is happy and healthy. Cheer up all PWDs. Mao naman gini atong kahimtang. So, the best thing for us to do is to accept. Acceptance is the key. Aron dili ta mag mukmok, no? Pero sa tinuod-anay lang as PWD naagid ng mga humiliation, naagid ng social discrimination experience nako na I know how it feels. Ug unsa inyong mga kwan dia relate much, no? Kibaw kay kung unsay bation niya na. So, cheer up PWDs. Cheer up. After all, one day soon God will restore us, our body, and then mahimo tang perfect. As long as pleasing ta sa mata sa Ginoo, that's all that matters. Pasag Ginoo bang tao, they have their own life to live. Kita pod na apod, no? So, ana lang. If you like the contents of this channel, feel free to click like. Maglambing ko mga palangga. Like and subscribe. So again, this is your Tita Lu, your nana, your ate, whatever. Ma'am or unsa ba, signing off. Hangtod sa sunod nato nga vlog. So, mao kini ang atong pagpagwapa karon. PWD nga tiguang magpagwapa karon. Char. So, ana lang, no? Take care, everyone. And please remember this, if the goings get rough and tough, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Lu Amor here, signing off.